Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ato rong ikaduhang adlaw sa atong nobinaryo ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Nya karon sa adlaw gisaulog usab sa simbahan ang piyesta ni San Francisco de Sales, obispo ug doktor sa simbahan. Natao ni siya 1567 unya nahimo ni siyang obispo sa Geneva o namatay siya 1622. Mga 55 years old siya, namatay na. Pero nahimo siyang usa sa mga modelo sa pagpuyo sa atong kinabuhi nga Kristohanon og isip obispo ug pari sa simbahan. Dako kay siya gibilin nga pagtulunan o pagpatin-aw, pagpalig-on sa atong pagtuo. Mao na nga atong iampo nga nining atong pagnobina ni Santo Niño ug sa pista ron ni San Francisco de Sales, atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang pagsinabtanay sa mga leaders ug ang pagpalambo sa katawhan diha sa Dios nung paagi, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga padayong nagsuporta nato pinaagi ning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya ang ilang ikinahanglan karong mga adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga alang sa kaluwasan sa katawhan, nagbuot ka nga si San Francisco de Sales, imong obispo, mahimong tanang butang alang sa tanan, itugot nga maluluyon nga sinunod ang iyang panig-ingnan, magpasundayag kami kanunay sa kaaghop sa imong gugma diha sa pag-alagad namo sa mga kaigsuunan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Apan sumala sa nahitabo,
Gihatagan si Jesus og parianong katungdanan nga mas halangdod pa kaysa ila. Ingon nga ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tao mas maayo tungod kay pinasikad man sa mga saad sa labi pang maayong mga butang. Kung wala pa'y sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Apan nakakaplag ang Dios o kasaypanan sa iyang katawhan sa pag-ingon niya. Nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga naghimo ako bag-ong kasabutan tali kanako og sa katawhan sa Israel og sa banay sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali kanako og sa ilang mga katigulangan. Sa adlaw nga giagak ko sila aron mangagiw gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako og kanila. Busa wala ko sila panumbalinga, miingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali kanako og sa katawhan sa Israel. Human ni adtong mga adlawa, nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Ug wala kinahanglana ang nga mutudlo pa sila sa ilang isig kamulupyo, ni may magsulti sa ilang isig kalungsuranon, ilha ang Ginoo. Kay makaila silang tanan kanako, sukad sa labing ubos, hangtod sa labing dako kanila. Maluoy ako sa ilang mga kalapasan, o dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimog daan sa una, ug ang tanan nga nagkadaan og nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kaluoy o kamatuoran magatagbo. Ang kaluoy o kamatuoran magatagbo. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaluoy, ug hatagi kami sa imong pagluwas. Haduol gayod ang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang kaluoy o kamatuoran magatagbo. Ang kaluoy o kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang kaluoy o kamatuoran magatagbo. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan,
ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-agian. Ang kaluoy o kamatuoran magatagbo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigon ang Diyos, hallelujah. Pagdaigon ang Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya og nagpili siya napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako og ipadala ko kamo aron pagwali og makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon, ginganlan ni Jesus og Pedro, si Santiago og si Juan, mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila ni Jesus og Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan nga ang Ginoo nagplano na maghimog bag-ong kasabutan. Ang daang kasabutan tali sa nasod o katawhan sa Israel, gibarugan to sa 12 ka tribo, 12 ka mga anak ni Jacob. Kaya kani si Jacob, apo ni Abraham, mao man ni siya ang ginganlan og Israel, ang amahan sa 12 ka nasod sa Israel, 12 ka kaliwatan. Kaning 12 ka kaliwatan sa Israel nahimong masupilon sa Ginoo. Wa na sila motuman sa balaod sa Ginoo, mautong gibungkag sila sa Ginoo, ang nahibili na lang nga higugmas Ginoo, usa na lang kabuok ang Huda or katong kaliwat ni Huda or ni Juda, kay dito man na tao si Hari David. O gikan ni ining maong kaliwatan, gikan ni David, nagsaad ang Ginoo nga maghimo siya bag-ong katawhan, o ang naghimo niini mao na si Jesus. O unsa may giunag buhat ni Jesus, gibalik niya ang 12 ka mga kaning katawhan
dili na tribo kung dili apostoles. Unsa may ilang tumong o unsa may ilang misyon, una aron muuban ni Hesus, makig-uban ni Hesus, mukuyog ni Hesus, tawgo na og discipleship. Lingay mong tupad, ganahan ka makig-uban ni Hesus, na gusto ka mukuyog. Lahi sa nang mutanaw ni Hesus, lahi sa nang mukuyog ni Hesus. Kita din sa atong pagsimba, unsa may atong tumong, mutanaw ni Hesus o mukuyog ni Hesus. Kinsay mukuyog, ta sa kamot. Kanang wa mo pataas, kuyog mo siyawa. Mao na siya. Kaya dinis kalibutan, duha raman ka leaders ang angay natong kuyugan, ang Ginoo o ang Yawa. Mao na siya. Daghan kay nagdebosyon ni Santo Niño, millions tibuok kalibutan. Pagpista diha Santo Niño, perti lisura ilakaw kay pertigyong daghanang tao. Pero atong pangutana, pila ka bukato ang gusto lang mutanaw ni Santo Niño o pila ka bukato ang mukuyog yun sa kinabuhi ni Santo Niño sa inyong paminaw? Akong paminaw ato, mga 98% mutanaw lang ni Santo Niño. Ang 2% gustong kuyog sa kinabuhi ni Santo Niño. Bisag din atong ingnon, kinsay gustong mupuyo sa kinabuhi ni Santo Niño, ta sa kamot. Daghan man di ay sayop day ko Unsa may kinabuhi ni Santo Niño, naa ang pagkaway sala. Kinsa dinhi ang way sala, ta sa kamot. Oy, 100% man dayon. Mura magwa mo masayod sa inyong gibuhat. Sige lang, pulos man kita nakasala. Kinsa ninyo sugod karon musaad na gyud nga din ako magpakasala. Tulo na lang kabuok. Ang uban nagparag ay di sa maing mamakaktang. Ana dayon, awa na nakig-compromise na kasiyawa. Kusog man kita na, alisod sa padir musaad taw niya mapakyas ra gyapon. Kanang huna-huna amo na mga yawan noon. Muna ningon sa unang pagbasa, ang akong balaod dili na itudlo, ako na yung isuwat sa ilang kasing-kasing o hunahuna. Din kinahanglan nga doon na pa'y tao mo tudlo nila ilha ang Ginoo, kay sila mismo tudluan na sa akong espiritu. Muna, pag ingon ako kinsay mohunong sa sala karon, muingon gani ka nga, di sad badaw lisod kayo. Awa na nakigalayo na kasiyawa. So muna una mukuyog, muuban ni Hesus. Mausad na ang atong calling kay kaliwat naman ta sa bag-ong katawhan. Ang ato ng pattern sa kinabuhi, mao na ang pattern sa kinabuhi ni Hesus nga gisunod sa 12 ka apostoles. Kung ang unang 12 usaray na uyunan sa Ginoo, kay wa katuman ang uban, niining bag-ong 12 usarasad ang na-rejected sa Ginoo. Ang 11 nakatuman. Kinsa may na-rejected by his own choice? Si Judas. So kanang dili mo kuyog sa Ginoo ug magbudhi sa Ginoo, mga Judas na. Ambot aning pundo ka, pila ka buk Judas ani. Daghan kay mga Judas bisan aning na nagwali, wagi siguro apil ning nagwali karon. Judas ba? Karon ikaduha, matod pa ni Hesus, magwali sa maayong balita, preaching. So discipleship, dili lang mukuyog ni Hesus, iya sa detang ipadala, pawalihon gyud. Mga asawa, kinsa ninyo ang mosaad nga sugod karon ako nagyong hatagag maayong balita ang akong bana, ta sa kamot. Maayong balita.
Kana bang inig-abot nimo sa imong bana, ang imo dayong ihatag niya kalipay, dili kaguol. Kay magsikag ingon, wa na ko'y kwarta, mao ni atong paliton, guol. Labi na gina mga asawa nga mangayog kwartas bana, ang income sa bana, iyang kuhaon, unya iya dahin tong isipon nga murag iya. Unya ang bana na say mangayo, gay tagplite diha day, way kwarta. Nata ko'y paliton, way kwarta. Ana. Ang kuno niya ba, nay mga asawang buangon, ingon ana, di na mauhaw yung mga asawa. Matod pa sa Ginoo diha ni propeta ni San Pablo, Ephesians chapter 5, asawa, tahura og sunda ang inyong bana. Tinuod kamoy tagaan sa kwarta, kamoy mukupot, pero dili na inyo. Inyo nang duha. Ingno naman us asawa, nganong ari man ka mangayo nako, wa ko'y kwarta. Ingong bana na man to nimo tanan. Nakay gitaguan diha mo ana pa. Animal kayo. Nya nagtrabaho sa dang asawa. Ang iyang kwarta iya rato. Ang kwartas ba na iya sad? Nay mga asawang ingon ana, wa na din heron mo simba. Basig na ay ni simba din pipila yung ana. So di na mao. Ang maayong balita nga kung unsay gusto, unsay makalipay sa imong kuyog kinabuhi, mo'y ihatag. Kung ang makalipay niya ang iyang kabit, kung sa may mong ihatag, pasaylo. Pasaylo. Pasaylo siya. Pasabot, kanang musaylo ra siya ba? Iya ra kang sayluan, nya di ra ka masuko, muhilak ra ka. Gisayluan ka niya ba? Pasaylo. Kaya mo ato siya siyang kabit. Kaya imo nang babagan, kung sa may mahitabo, gubot. Kaya di na namayong balita. Ang pasaylo. Mayingon ra ka, sakit ning imong gibuhat nako, imong gibuang, imong gisamaran ang akong kasing-kasing. But this cannot change my love for you. Saylo din siya nimo. Mo ana din siya, hilas nimo, luod ang naong nimo. Ato rin ito. Ngayon sa man, buhat mo ana, dili. Na tingo. Ang mga bana, usaya, karon ra basang panahon na, porting daghan ng asawa nga mga hingabit na sa gayo, daghan na kayong nangumpisal na ko. Ang uban, mahadlok na lang gumukumpisal, kaya ako kunong iwali. Wa man sa tamo hinganli, oy. Wa man tamo hinganli. Sama sa ni sila noon, oy. Di man sa tanan nga babae ni kumpisal na ko, nangabit. Pero naanay nangumpisal na ko, nga maghilak in taon. Maghilak bang? Kay nakapangabit, nakasa sa ilang bana. Og dili lang nangumpisal nako, ubay-ubay na gyud, sobra na sa gidaghanon sa akong tudlo sa kamot og sa akong tiil. Ang niduol nako nga mga bana nagpatambag kay ang ilang asawa nasakpan nilang nangabit. Nya ra ba sa pangutana sa nako sa bana, nya ikaw wa jud ka kagamit og laing babae, muduko sa rin. Nakahimo sad pa din na mao day na nagtakod na day mo, pero sa una dili kay na uso nga ang babae mubaws dayon sa laki. Karon kusog na kaayo tungod anang cellphone, kanang cellphone. Magpahaba man dayon ang babae, maghilak-hilak man dayon, nya i-post dayon, nya naman sa dang iya mga friends. Naman sa imo tubay-tubay dito, oy ayaw kaguol. Ang Ginoo nagpadani mo og manluluwas. Nagpadala nimo og manluluwas, ana no? Ana. Oy sus, ikaw no, hulog ng langit gyud ka. Ana-ana sang kanahang dako. Ana. Nya sa may buhaton. Pasaylo gyapon, pasaylo. Mo nay mayong balita, pasaylo, pulong sa Ginoo. Mo na ito isang yaw. Imong anak, adik kay sa cellphone, nya bogo kay pa-eskwelahon. Unsa may imong ihatag niyang mayong balita? Jawan. Una, ang pagdawat nga imo gid siyang anak. Pasabot, liwat siya nimo. Ano?
Ingka pa diri, nagtinarong sa kog eskwela sa una, yang ano man hindi man mo eskwela, kung naadik man yung cellphone, na timingan lang, ngawap ay cellphone katong natao ka. Kaya naapa sa to'y cellphone atong panahon na, basin ikaw, adik sa ka sa cellphone. Nakaron, imong dawaton na imo siyang anak, o liwat siya nimo, giunsa man imos una, ngawa ka maadik sa bisyo, imong itudlo niya. Itudlo nimo in a loving way. Imo siyang hisgutan sa una dong, sa una day, wagid mi cellphone, wagani mi radyo. Gusto unta mi magduwa o kanana ang dakpanay, batulata, pero badlongon mi kay pasag-ubon mi tubig, pasilhigon mi, paggunahon mi uma, pakargahon mi anang mga kumpay, papangahoyon mi. And para unsa man to ma? Para sa mga hayop, para na magamit sa pagbaligya to, na may kwarta, makakwarta na may katabang sa kalisod sa pamilya. Ana. Ay, may na lang na. Ni siya kanina yung amo, ma. Scatter man eh. Isa man na, scatter na gintaan na dong. Guba na ginatong kinabuhi. Gasto pa na sa kwarta, gasto pa sa oras, daot pang inyong lawas, ana, kay kuwang na mustog. Daghan kay na, mahal kay na, expensive kayo ang inyong bisyo. Ana. Ug maminaw, di mayo. Ako bitang papas una, high school pa mi, akong maguwang og ako, sugod na mamig tabako. Kaya si papa, manabako, maglumboy, sigarilyo, si mama san, manabako sa tinustos. Nasakpan ming papa, tago-tago pa mi ato, nasakpan man mi, tawag des papa na mo, wag yun mga saba. Yun siya, sugod na dahil mo panabako. Doko-doko, ingon des papa, ako o si mama ninyo, na-addict na mi aning tabako. Kay dugay na mi ani, maka-addict man gud ni, ingos papa. Nya gasto sad sa atong kalisod, di na gidunta ni angay, pero na-addict naman mi. Kamo, wapaman mo ma-addict, nya sa atong kalisod, unsa man, magpa-addict mo, inyo na lang ng desisyon. Pero mas maayo ang tagdili na lang mo magmusod aning bisyuha. Ako undang dayon ko. Sukad atuan na jud ko mo sigarilyo. O kaming upat kalaki, hasta ang among kamagwangang babae, hantod karon, wag yoy na ni garilyo, wag yoy na nabako. Amo tuwa ba kay ni suyok? Basta, wag ko kay bao, kaya kung ko magsunod-sunod nila. Pero nagalagad mamig simbahan. Ang maayong balita nga ikahatag sa ginikanan, ayaw yung ingna inyong anak nga yawa ka, piste ka, hain ka, kamaliwat, liwat na nimo. Naong palang anak, liwat na nimo. Lahi lang ang ilang sitwasyon karon. Muna ipaambit ang maayong balita. Muna si Santo Niño. Muna ang iyang gugma nga nahimo siyang batubalani sa gugma. Ang ikatulong gustos Ginoo nga atong buhaton dinis kalibutan ang pagpapahawa o yawa. Ang yawa dili na mupahawa kay di man na siya mamatay. So ang sa mga nato pagpapahawa ang yawa, pinaagis atong pagsunod sa sugo sa Ginoo bisan pag masakitan na ta. Bisag sakit na ba? Sunod ta sugo sa Ginoo. Lingay mong tupad. Ingna, gisakitan na kagpalit og slat. Ingna, gisakitan na kagpalit anang slat. Gisakitan na mo o wapa? Wala pa no? Sa to pa, wala pa mo kasunod sa sugo sa Ginoo. Kay ang 12 ka apostolis na ngamatay to, martyrdom kasagaran. Nya kaning ato din isip pagtabang sa katilingban, maayong balita man ang slat, kada ninyo palit og slat, naghatag mo maayong balita sa ato dinhing katilingban. Nya unsa may mahitabo, malipay ta, malipay ang Ginoo, malipay si Santo Niño, malipay si San Vicente Ferrer, kay nagpadayon man ni sila pag-atiman sa ato dinhing simbahan. Sakit usahay ang paghatag. No.
Pero di man kayo nasakit. SBF dag para ibayad sa kumbinto. Sila na niya ito. Tag 500 pesos. Napatay 10,781 ka slots. Palit mo karon tag 500 ra. Unya ang atong SNHG napay 15,697 ka buok slot available. 100 pesos. So totalon ang duha 600. Kuan na sakit na din na nga mo give up kag 600 pesos karong panahon sa nobinaryo ni kuan ni sani Santo Niño. Sakit na o dili? Depende sa imong kahimtang. Ug naa kay sweldo di ginasakit, pero wa kay hapit gikaon, sakit kayo. Pero og gandam kang magpasakit. Okay mo na nga dinhi karon doon ako'y bag-ong challenge panahon aning nobinaryo ni Santo Niño. Unsa to'y akong challenge sa pagpamalit og slot na ay minimum, na ay maximum, na asay extreme. Unsa may minimum na kada adlaw aning siyam ka nobinaryo mopalit kag usa ka slot nga SNHG. So tag 100 kada adlaw 900 ang imong gastuhon sud sa siyam ka adlaw. Okay mo ana dili minimum ra na. Nya unsa may maximum nga i-appeal sa nimog siyam ka adlaw ang SBF DAC nga tag 500,000. So pasabot 9 days times 600. Pila man na? 5,400. Ana, mo na siya gitawag og maximum. Ang extreme butangan nimo duha ka challenge. Ang SBF DAG na amay 16 slot challenge nga 8,000 onya ang ato sang SNHG na aman say challenge nga 2,500. Pila man ang total ana? 10,500 plus 5,400 pila tanan? Di na mo kabaw mo kwita? 15,900. Pwede na nahimoong 16,000. Mauna na siya gitawag og extreme. Ang mohimo ana doon na sad mo'y extreme graces. O niya, arisan mo sa maximum graces. Arisan mo sa minimum graces. O sa may gusto ninyo nga grasya, minimum or extreme? Manindog na tayo. Mga igsoon, himuon nato ang nobina alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria, ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusan nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsolon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan. Puno sa pagtuo o pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikaduhang adlaw. O Jesus nga mapuanguron o yamot, ang kataho mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tao nga nanagtalaw kanimo, nagasimba kami kanimo, uban sa halangdon nga katilingban sa mga angheles nga sa dakong gugma na nagtalaw sa imong kamahalan ug nangamuyo ako kanimo
nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kamatayon ug hiaguman namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Mubong kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga gitawag diha sa simbahan, sa pagpangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigong mumantala sa Ebanghelyo ni Jesucristo, ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan ug kinabubutong mutubag sa pagdapit sa Dios sa pagpakig-uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga kabatanunan makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa malagarong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga taong nag-alima kanila, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugmang nangamatay na, malinaw mupahulay didto sa gingharian ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, pamatia ang among pangamuyo. Tanan, O Jesus, nga matamis uyamot, Señor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot pa unta nga managbalik kanimo ang mga masasala nga mahinulsolon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among ipangamuyo niining nobina, pinaagi sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi niining makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo, padilaaba ang among kasing-kasing nianang Dios nung kalayo sa Espiritu Santo, niining maong kalayo imong gipadilaab sa paaging katingalahan ang maaghop uyamot nga kasing-kasing ni San Francisco imong obispo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Francisco de Sales sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo og busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos, sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himayan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Jesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugid sa pagsungay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang Sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Adlaw sa kinabuhi, manglabay mahimong tuig. Ikaw kaulugan sa kinabuhi, matag-adlaw, matag-tuig, unsa ang kinabuhi. Huwag imong pagulit, ikaw kaulugan sa kinabuhi. Matag-adlaw, matag-tuig, santo ninyo kalipay, kasakit, kawanon, kanunan, kadahugan, kapildihan. Ayaw pagpalayo, damdagi kanunay ang akong padulgan. Ayaw itugot nga ako mahisalaan. Magampo kita. O Dios nga makagagahong itugot na ngamoyo kami nga pinaagi sa mga sakramento nga among gikalawat sa pagsunod namo dinhi sa yuta sa gugma o kaaghop ni San Francisco de Sales, makadangat usab kami sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nong gahom. Nya mahitabo ra ni mulihok nato basta mukuyog ta ni Hesus, musangyaw tas maing balita ug mo desisyon ta nga mopapahawa og mga yawa ginamit ang atong Diyos nong gugma. Salamat sa ning alagad nato karon, atong pilgrims karon ang Cofradia de San Vicente Ferrer,
ang atong singer si Brad Rene Monticalvo, ang atong cantor Sister Alma Tariman, atong lectors sila si Sister Catalina Kapangpangan o si Sister Virginia Pitugo. Ug ang atong mga ni-offer karon, salamat kayo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Victor o Mrs. Lilia Gokong and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon sa atong main nga Novena Mass ighuman doon natay motorcade ngadto sa mga chapels. Ang chapel nga bisitahon karong gabi mao ang Candagit, Campaso, Tabla Proper, Antugop ug Dakit chapels dito nis Bukid. Ang buhaton dito magsinulog, magampo pinaagi sa gusos o manalangin ang pari kung makakuyog ang pari, no? Ana. Unya ang atong kuan schedule din ang Grand Motorcade gabi malamposon kay ang atong opening salvo sa motorcade. Unya ang Grand Motorcade nato diin pagasalmutan sa tanan gyud nga mga kapilya o sa mga organizations karong Pitsa 31 sa atong panahon sa human sa 9th day novena. So ato nang iampo o ang atong sinulog na showdown ini kapista na gyud Pitsa 1 sa Pebrero. Tanawa lang sa atong schedule diha sa gawas ang atong mga specific schedules. Unya ang atong slots mauna ni ang atong update ang SBF DAG para sa atong kumbento 49,219 ang atong halin na pay 10,781 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Yan na ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 390 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Ang atong halin para ni sa ato karong pista niabot nag 24,303 ka slots na apay 15,697 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nasad ni 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. Niabot na sa 354 ka 16 slot challenge, 25 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang tanan nga namalit. Salamat kayo. Unya kaning naatay unsa to? Special challenge para aning sulod sa nobinaryo ni Santo Niño. Ang minimum challenge 900 representing sa daily nga tag is in HG nga tag 100. Ang maximum challenge is 5,400. I-appeal nato ang daily nga SBF DAG 600 times 9 5,400. Unya ang extreme challenge is 15,900 or 16,000. I-round off na to 16,000 representing sa 600 na daily. Unya usa ka 16 slot challenge plus usa ka 25 slot challenge. Inauton ta na mamalit anig extreme. Unya na tay nining duration sa atong nobinaryo na sa tay gipamaligya diha nga images ni Santo Niño sa atong opisina. Mga images pili lang mos gidakon aron to facilitate nga dili na lang mo mangadto dito sa mga dool-dools na ninda dito sa dool Santo Niño. Namalit na lang ta para kinsa to'y gustong mo palit para gamiton na mapalit ra na ninyo. Mas maayo sag mamalit mo kay kada nato may novena na amantay
sinulog petitions or sayaw para ni Santo Niño, mas may na magdasad mo mga images inig sayaw nato, no? Palit lang mo na gagmay kayo, nasa dagko-dagko, nasa kinadakan. Mura magwa mo yung interest mo palit. Sige lang, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon, sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal, nagihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo, daygon sa kanunay ug simbahon kagayod. Santo Niño,